Kini na mo pagpanaw mo. Straight body. Now. So yan, because likod sakit ng likod. Sige. Swayan ta. Straight body yo. Straight ta lang. At ang usog sa gamay ya. Relax. At ang usog. Ato bati mo? Oo, nabati. Painan din mo. Sakota. Kanya dito sa ani pakisakit man eh. Di ba alsa? Sige. Sige. So may pag-alsa, di ba, ato pistingan pagkuha. Ano siya? Sige. Di na siya maalsa. Dili maalsa. Tarahan ko sa'yo. Sakit? Sige. Ato ini, kuhaon ini. Kantago natin, sabi ba mo? Sige, ito siya ako gamay. Ang usap sa gamay, no? Tikas. Di ako puto ka lang puto pasakit nila eh. Kung sugong ka magkaong karne. Oo. Pang sugo. Ay, ko na tagtalan ko. Adto. Bati ni mo, nagkaksog. Grabe man ni pagka natabog man ang joy ni mo. Natabog. Laksa rider. Luinit to. Pahoy. Kay isa. Nahinay. Di ka sakit? Hindi nag-aago. Wala pa sakit. Di na karasaw. Karasaw. Sama. Alsa na, oh. Oo. Dili gamay ka to, alsahong gamay. Di man ko sakit kayo. Relax lang. Kaya settings pa na to para siguro gusol. Relax kita. Relax ha. Ano pang suki? Nanggahe man eh. Relax. Ito. Grabe yun, nagbara man. Nagila lang sa inday na ako ang gadod. At tugal kaya ako. Ako naado gadod ko. Nagagawa dito. Dili. Basta, pagdadaw natin, medyo, ako doon. Kaya ano ito, pag-antos, tulong pa na. Dili man kung pila ka adlaw, minuto naman. Ito siyang dili naman. Ay, ba masawa? Relax. Relax. Ito, bati mo? Sobrang. Bati mo? Kanin? Ato na ako ng suporto, Christine pa no? Suporta, kaya na ganun mo. Straight body, straight to. Relax. Ato, bati mo? Grabe mo pag-spray, dali mo na pagka. Grabe mo pagka-kisdong ka sa layo. May sakit po na. Bagal na. Oo. Gatsaw. So, ikaw ano sakit? Ikaw. I-exercise naman eh mo. Kaya isipin sa mga ako. Relax o, relax. Tingnan kasi. Mangdasa ka ng sinigas ka pasok. Tugol na. Ano? Napansin na ako? Nanghubag ganin mo ikat na niya dili. Hello. Bati mo, nisiting. Bati mo? Oo. Di ba? Balik, ano ba kayo? Ano po ito? Ano po ito? Hindi saan? Ano ba kayo? Sige, tingnan niya. Oo. Hindi na. Hindi na. Ano ba yun? Diba? Ako ko dito roon. Patong ko. Hindi na. Ano ba ko? Pero waling bong. At bati mo? Kaya review ko mag-review. Di ada. At bati mo? Oo.
Klaro. Ikaw Alsa. Ito na, full. Di na sakit. Kaya na. Imo na na-exercise, oh. Di na karagaw. Kaya ang yan, pero na. Di magsa. Lisod na po.